Welcome to Dili ni Advice. Daghan mig ikasulti pero wala ikatambag. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We are your distant Bisaya friends. Period. Hi everyone! Hello, hello, hello! Sa bagong latest, Ikaw, sa may mong bagong latest? nangaon mi og binignit gahapon. Yes. Kuan man siya, mandatory man na siya. Yes. Gahapon is Good Friday. We are recording on a Black Saturday. Yep. And we're so lucky that we have free binignit every year. Shout out to our mama. Yes. Thank you, Mom. Naalang po ko'y pangutan na. Unsa imong spelling sa binignit? Ako ay tanan, binignit. Okay, Bisaya man ta, di ba? Pero nga nung namay mo yung benegnet. B-E-N-E-G-N-E-T. Kabalo baka nga ang letter E is E man jud good diri sa Pilipinas. Pasabot? Ang pronunciation ba? E. So E ginadili na E. So Bisaya, de, jud gapo ng E. Bisaya gihapon na ang kanang letter E na mga spelling sa binignit. E gihapon na, binignit gihapon na. Na ako makitaan ba na kanang mga tineksan ba na giingon niya. Ang spelling sa giingon kay geengon. G or G-I or G-E? G-E. Geengon. Geengon. Pero actually, giingon na siya kay ang E diri sa ato sa Davao City kay E man gyud na. Ang pag-pronounce sa letter E is E. Dili E. Tagalog di ay ng E, di ay abakada E. E, oo. Okay. Na-enlighten ko karon. Daghan kog natun-an karon. I'm happy for you. Nagbakasyon mo no? Kung wala man tayo bakasyonay sa ato ang kuan kay unta kwarta. Gani, we're so poor. So sad. We accept tips and donations. Dili oy, okay raman kay ganahan man gihapon tambay sa balay, watching horror movies and everything. Nagtanong mi gani ang horror movie. Unsa naman pud to? Karaan lang good na horror movie. Pangit man? Pangit. Mm. Dili nimo isulti ang title so ingat siya Okay. ka pangit. Di na ko isulti kay basig kung ingnon ako tanaw mo niya. Moingon mo na. Sa maning recommendation, darling. Uy, wala mi. Ayaw na lang. Dili na lang ko moingon. Pero actually, na ako yung recommendation para sa inyo ang tanan. Tanawan ninyo ang 3 Body Problem sa Netflix. Is that a horror? Pwede. No ba? Pwede man. Depends on how you look at it. Dili, na ay episode na it's so horrific. Like what? Horrific jud siya. I will not tell you. Sabaan pa lang ko nila kay nag-spoil ko. Dili man di ka mag-ingon. Gani. Gwapo kayo siya. Kaning 3 Body Problem, guys, kay reunion ni siya for me. It's a reunion of the Game of Thrones creators and characters. Nadia, ang nag-create sa series kay si D&D, then ang music si Ramin Djawadi, and then 4 of the cast from Game of Thrones na adiha, namely si Varys, si Sam, Tarly, si katong banker sa Iron Bank of Bravos, o kanang si Kuan. Ay, si Sir Davos. I don't know na ba nobody. Wala na siya nagtanaw Game of Thrones, guys. I don't want to. Oo. Katong wala po nagtanaw Game of Thrones, tanaw pod mo. Kung wala mo ibuhaton for like, kaya man na doon ang 8 season sa Game of Thrones for I think a week. So kung wala mo ibuhaton for 1 week, this is the perfect time to do it. Kaya ma-occupy dyan inyong time. Happy to mamahuman ng Holy Week. Wala ko ilabot. Okay, mag-shoutout na ta. O sige, shoutout sa ato ang mga commenters and interactioners, messengers. Salamat kaayo. Dito ta sa Reddit. Sa Reddit. Akong basahon ng mga taga-Cagayan na nag-comment sa among previous episode. Among previous episode, by the way, you can listen to it sa inyong favorite podcast app. For us, Spotify, na uban ganan og YouTube, pwede mo maminaw dito. Among previous episode is Babae versus Lalaki. Episode 7 sa Dili ni Advice. Na nag-comment sa among Reddit post. Ang iyang pangalan si Wrong Blank. Ana siya, quote, "Hi, ako ditong nag-message nga from Dubai and I'm a dude, lol," unquote. Niingon magukog she. Oo, gipaminaw na ko ang previous episode. She's from Dubai, anak ko. And I assumed. Ano mag-assume man? Sorry, Gani. good kaayo, good. Gani, I'm so sorry about it. We apologize. Okay.
Quote, regarding sa music, I meant like royalty-free music. Other podcasts I listen to kay naaman music. It's not a big deal though. Anyway, regarding sa episode ninyo, babae versus lalaki, kabalo ba mo diri sa Dubai nga very accommodating ang mga local sa bahay? For example, naami gi-file na complaint before bago pa ko diri. Duami ka lalaki nag-adto sa police station, then halos dili nila i-entertain among complaint. Ha ha ha. So niuli na lang mi. We talked to our friends na dugay na diri sa Dubai. Ana sila, dala daw mi og babae para mag-explain. So, nag-add to me again na file ra jud. Kung mga harassment or anything sexual nga complaint from women, they take it seriously. Pero if towards men, they don't care. Also, kung babae ka nakabayan, mas dali ka maka-work. Sa train, although na ay women's section, pero sa common section nga sagol ang babae ug lalaki, na jud times na kung ang nakalingkod sa seat kay lalaki, mo-giveaway jud sila sa babae, then ihatag nila ilahang seat. Not all though. That will never happen towards men unless you're old, unquote. Bago ra to nakabalo, ana, no? Sa about Dubai. I am enlightened again. Bago ra pod ko nakabalo, ana, sa yaharap pod. Oo. Kaya abi nako pag Middle Eastern countries, na ako stereotype ana ba? Na patriarchal, toxic masculinity, misogynist. And we feel bad about it. We don't Yes. like that we have those thoughts. yes. Pero ang Dubai, in particular, lain din sila dito. They care for the women in this world. May dito kay kanang accommodating sila sa babae, pero lain po to the point na dili na tagdon ang mga lalaki. Gani. Pantay po dun ta. Pag ingon niya og kanang ang mga tao dito mo giveaway jud og seat para sa mga babae, pero that will never happen towards men unless you're old. Nasad ko sa iyang last statement. Bitaw. Makasad siya paminawon, di ba? Kay equality man kaha. Gani, equal man jud ato ang gusto unta. Oo. So dapat first come first serve lang dapat. Kung real jud nga equality atong istoryahon ba, dili to mga equality pero babae lang di ang kuan ginapaboran. I-bring down nila ang men. Oo. Lain So dili po pud equal. Dapat kung equality, first come first serve, di ba? Mo jud na ang true equality. First come first serve. Kasi nakaunag lingkod, siya ang palingkuron. Bitaw. Oh. Kung nag-care ka sa kintahay, buntis ang babae or kanang tigulang na ang lalaki, ana, Oo. Di ko tahay babae ka niya na ay lalaki nga kuan kanang gusto mo lingkod. Pero ikaw may nakauna, ayaw i-give up yung seat. Kaya ikaw may nakaunag lingkod. Ya kung na lalaki nakaunag lingkod sa train, yan ay babae nga sexy kayo, gwapa kaayo. Ang lalaki, bahala siya kung ihatag o dili. Kung di niya ihatag, ayaw lang pagkalain. o gani, ayaw lang po pag-expect. Oh. Mga babae, kay equality man ato ang gusto. Oh, equal man ka ha. Gani. Ang katong mga buntis, katong mga tigulang, katong na mga dala na bugat, kana, dira ta mo giveaway. Pero kamo, Sila lang Di yung mo bahala. gusto. Sila ay bahala. O kung dalo gid sila, bahala mo diya. dili lang nila ihatag, di ba? Mo judge lang man ang mga tao sa ilang brain. Kung Kung sila, dili ka gusto o judgment, Putay, ako, buntis ko. Yan ako sa train. Dili ihatag sa lalaki ang bangko sa kuha. Di na po ko siguro masuko, pero nagapang malikas na ako sa akong brain, ana. pasahon ako ning comment diri sa Davao ba na subreddit. Comment ni Naive Blank, pag lalaki mo sayaw, normal lang. Pag babae mo sayaw, bastos daw. Unquote. I don't think that's true. Dili man. Depende ra dyan sa moves. Oo, depende sa moves. Naay moves na malaswa. Oo, naay malaswa na moves. Kana mga music video nila Nicki Minaj. Si Nicki Minaj, baka pila na to na-mention diri nga podcast. We love her. Don't we, folks? Megan Thee Stallion. We Kana love her. ilang mga sayaw, bastos jud na. Mga malaswa. Dili pwede tanawon sa mga bata. Kung si Usher pasayawon nimo, dili pud pwede tanawon sa mga bata. Way. Malaswa ang pud gyapon na si Usher. Di ba? I don't think that's true at all. Like, na may bastos na sayaw sa lalaki na apoy sa... Si Dante Gulapa. Who's that? Siya rin nakatawa. Ako wala. Si Dante Gulapa, wa kaila? Kisa mo na. I-search ka ron. Dali ra kayo. Who that is? Kamo mga audience, i-search ka ron. Kung wala mo nag-drive ha, don't search while driving. Or if you have a wife with you in the car, or if you have a husband with you in the car that's not driving, let them search Dante Gulapa. Dante Gulapa, dance, put your head on my shoulder. Okay, kana ang i-search. Alright? Kanya, sa man mo masulti sa sayaw. So I'm seeing a guy in blue boxers. Oo. He's naked. Uh-huh. And he's got tattoos on his nipples and belly button. Uh-huh. And he's starting to dance in the rain.
Tell me that's not bastos. Malaswa kay ano man, kanang naked man. O gani na. Gani. So, So, na lalaki na. Na lalaki nga bastos, na babae na bastos. Depende man lang sa sayaw. I-search po ninyo si Ricardo Milos. Spelling. Ricardo Milos. Okay. The Ricardo Dance. Kailan ka na? Wala. He's a guy with the red bandana. Ay, nakakita na ko na. Lain na siya. Bugdo kayo. Malaswa po na. Pero kanang idol kay nako ang iyang na. Makatawa ko. That's my favorite gift. Kaya makatawa ko siyang na. Anyway. Nako'y gusto basahan from Cagayan de Oro subreddit post na to. Mm. From Available Blank. Ano siya? It's about divide and conquer. If you are not careful enough, you will be a victim as well. Stay away from these noises. Unquote. Kanang vague kayo ang ihang comment ba? Vague. Dili kaayo na Feeling na ko, I'm just gonna assume, okay? Mm. He didn't listen to the episode. Nag-comment lang yun siya based from the title that we put there. Babae versus lalaki. Okay. Dili ko kasabot sa iyang kanang good comment. Oo. Tapos nag-comment na yun siya based siguro sa atong title or maybe in the text that we put on the post. Tapos dito nag-comment na yun siya og stay away from these noises. He meant to say we are the noises. He didn't even listen to the episode. Or stay away from the discussion na men versus women. Naara na dira. Vague man good. Dili ta kasabot siyang pasabot man good. Oo. And then I asked him, have you listened to the episode? He didn't reply. And I'm sure he saw my reply. Bahala ka dira. Imuha na ng problema. Kung naa kay problema, comment down below. Basi gusto ka maminaw. Kay actually, wala man jud mi nag-divide and conquer ato na episode. Di ba? Wala man yun. Wala man. Nagstoryahan na naman ta. Yes. We emphasized equality. Basta kay equal. Mm-hmm. Nakoy basahon sa Davao nga subreddit. Salamat kay Absurd, avid commentator. Thank you so much. Ana siya, quote, okay, intriguing kayo ni na topic. Og lisod, pero lingaw gihapon. Og dapat ma-discuss more sa society. Kay daghan kaayo naga-take advantage ani. Og unfair naman daan ning world na to. Dili na ko ma-encapsulate into a few words ning problem about people weaponizing feminism o gender bias o dili na jud siguro ni masolve sa atong lifetime. Pero naatoy documentary na nakita about it a few years back, losing battle kaayo ni for guys, labi nagdili ka someone famous like celebrities or dili ka afford og maayo nga legal team para naa kay fighting chance. Wala ko kasubaybay about atong case ni Amber Heard kay allegedly nalibang man daw ni sa bed si girl out of spite versus Johnny Depp. Unquote. So ang girecommend niya na documentary kay The Red Pill 2016. Wala pa na ako ninatanaw so dili ko maka-comment about it. So gireplyan ako na siya dito. Pwede mo mang-reply dito sa post nato sa Davao subreddit. Naapod siya isa pa ka-comment. Ano siya na, wishful thinking rani, ang ihag didong paglaom ni Absurd Blank. Ano siya nga, unta maka-reach tag profound nga understanding with each other. Profound enough para makauna-huna nga ibutang atong self sa ilang shoes. Unta maabot ang time sa humanity nga mawala na ning nationality ug mag-isa na tang tanan as human beings. Nagpuyo tang tanan og same planet. Lahi tag skin color or language pero mangutot, malibang ug mangilog gihapon tang tanan. Unsa pa nang basic human things na need nato buhaton daily. Unquote. So nag-reply na ko ani diri and I'm just gonna say it. I'm just gonna tell you what my comment sa iyahang wishful thinking. Ana ko na wishful thinking jud na ang imong ginaingon because I don't think that will happen in our lifetime na mawala ang discrimination, mawala ang kanang racism, mawala ang gender bias, mawala na tanan. Dili na siya mahitabo unless it's possible but the only thing that can eradicate those kay kung ma-alienate. Dili mag-invade ng aliens sa ato ang planet. That's what I meant. Oo. So mo niya akong gingon sa yahaon. Murag mahitabo ni mong wish but not in our lifetime. By the time na mahitabo na ni, aliens na ang ga-manage sa humanity. I believe aliens will eradicate any form of discrimination just because they are not human. So humans will only and naturally empathize with one another, seeing that they have a common disdain for another species. Humans won't care by that time nga na-invade na ta.
what skin color you are, what gender you are, the status, the race, the accent, mawala na tanan categorization sa atong lifetime, all because we are on a chokehold by aliens. Bitaw. Humans versus aliens. Oo. And I believe that wala na ang gender bias, weaponizing femininity, weaponizing, wala na natanan. Magka-equality na gyudtaan na, pero dili na kita ang, wala na tay free will diha nga time. It's sad, isn't it? Yes. Dirita sa comment ni Stellar Blank, ana siya, grabe, na yung mga babae manggod na ganahan og down with the patriarchy, men are trash, mga gagmay, and crap. Kami mga lalaki ang gipaalkansi o gipaulawan. Hoy, kinahanglan gihapon mo blaki aron mabuntis og magkaanak mo. Na ganalay, weaponized femininity sucks, unquote. Kaya ang iyang kalagutan, kato mga extreme mampod. Di man po taganahan na ng mga extreme feminists. Dili kayo clear sa iyang comment, that's why gi-downvote niya. Uy, kaya siya. Isabta po ninyo ang comment ni Stellar Blank, uy. Gani, gi-downvote siya, kadili kayo clear iyang mensahe. Kita, nakasabot man ta sa iyang giingon. Oh, gani. Pero gi-downvote siya because, siguro yung nag-downvote just because wala po naminaw sa episode na po. Oh, paminaw mo sa episode ba? Kamu ba? Dili magud mo maminaw. Hindi mo mag-share. Mo nang naing-ani iyang sentiment. We don't want the extreme feminists and masculinists, whatever that is. Nako, nakita ang ganyan sa Facebook ba? Oh. Why is history called history? Murag ngano na pud male na pud ang gipaboran history. Ngano dili daw herstory? That's just a word. Because history is derived from an ancient Greek word historia, means inquiry or knowledge acquired by investigation. So dili pasabot history, ang male lang gipaboran ana nga word or ang origin ana nga word. Oh, there's no gender to that word. It's just a word. Why would other women like seek an issue about that word when there's no issue? Just because it started with the word a syllable his. Gani. Unya kanang mga tao na nagagamit og herstory. Pero okay raman na siya. Uy, naman dyan ang mga terminology sa RuPaul's Drag Race. Ang herstory is just a pun. Let's not overthink. Pun lang dyan na siya. Gani, it's just play on words. It's nothing serious. Gani. Ayaw ninyo awaya si RuPaul. Lagi. Malagot ni. Maglagot ni. Okay. Salamat po sa mga nag-comment sa Spotify. Ndobi, na ay bagong commentator. Ako basahon ang comment ni Chester Blank. Sa Spotify ni siya ha. Mo ni siya among question dito sa Spotify. Sa same episode na atong ginadiscuss, babae versus lalaki. So, among question dito is, mas lenient ba ang traffic enforcers pag babae ang traffic violator? Ang comment ni Chester kay, all my life, prefer nako bayot or guys mugupit sa akong buhok. Pero nitry ko ka isa babae sa Gmall, di na ko muusab. Na late pa jud mi sa last full show cinema. Unquote. So, mas lenient pa ang traffic enforcers pag babae ang traffic violator. Anyway, in response, gihapon siya sa natapik sa episode, okay? Pwede, maski pag among question is so specific, bahala gud mo comment mo nga pina-Chester na layo kayo tumaga. Okay naman na. Actually, ang mga comment tanan diri kay walay kalabutan sa question na ay kalabutan sa episode itself. So, okay ra gina siya. Gani, okay ra oy, walay problema. Dili man dili man tamo ikasuhan kung mali inyong comment or dili related inyong comment. Ngano man, wala man tay pakialam mo. Comment lang gud mo. Gani. Basahon ako ang comment ni Weya. Thank you so much. Ana siya, hello, ako ditong nag-message sa inyo sa Facebook regarding sa weaponizing femininity. Una sa tanan, perfect kaayo inyong example. Oy, sakto kaayo ang herd versus deaf na case. It's 1 out of 2. Pero actually, na-learn na to na dili di ay pwede ikaduha ka mo comment sa Spotify, kaya isa ra di ka dapat. O di pwede taas imong comment sa Spotify. So we just learned that from Weya katong nag-post kani nga comment sa Spotify. So guys, kung gusto mo mag-comment sa amo ang episode pero taas kaayo inyong comment, ayaw na lang sa Spotify pag-comment. Either YouTube or Facebook na lang or sa form sa amo ang website na dili-ni-advice.com.
Gipadayon ni Rhea ang iyahang comment dito sa amo ang messenger. Nag-send siya message sa mo sa Facebook. Ano siya, og ikaduha, tig-drive ko pero wala pa ko ka-encounter og traffic enforcer. Pero kabantay ko na if di good maayo mag-drive or mag-park, no? Kay ang usual giingon kay bae man good, which is sad. Unquote. Nga na ba ka? Di man ko driver pod, pero kasagaran pag dili kabalo makit-an ang gud nako. Kanang pag makakita ko nga na di kabalo mag-parallel park. Pag tanong ako sa driver seat kay babae di ang nag-drive. Pero ako ara man na ayo mo kalain. Murag managna lang gud ko kanang pag naay ako makit-an naglisod og park sa Gmall or asa ba mag-park kanang lisod-lisod gud gamay mag-park. Tas pag babae jud na ang driver ba kay dugay kay siya ka park. Naglisod siya atras o naglisod ba siya parallel anak ba? Nya paglili na ko I confirmed by suspicion na girl jud di ay. And that is a sad thing. Gani, sad. It's so sad. But it's not dili man tanan. Dili tanan ginaman po lalaki hindi kabalo mo drive. Uy. Kadaghan ra. Oh, ana lang good. Ni-share naman si Weya nga mao daw na iyang napansin. Ni-share po ko nga same mig napansin. Gani. Okay. Basahon na ko ang comment ni Elper Blank diri sa Spotify. Ano siya? By the way, katong gikan Dubai nga nag-reach out, if mautong nagreklamo sa Reddit na wala basaha ang question, lalaki di ay ko, ha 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 ha. Anyway, sa una sa CDO, mas linyet jud sila ay ilabay ra sa enforcer. Unquote. Naputol niyang comment. Feeling na ko, mo ni siya ang limitation sa Spotify. Kung gusto kag taas imong comment, dili ma-post tanan. Muna naputol ang iyahang comment, dili ra kutob, ilabay ra sa enforcer. So, gilabay sa enforcer ang driver, nga babae. Kaluoy po. Gilabay sa enforcer ang ticket, kay dili na niya dayonon. Gani, luya po na niya, eh. Basta kay, pag-contact na lang mo sa amo sa website po kung taas niyo yung comment. Gani. Pag-comment lang, good gapon mo sa Spotify, good kaya naami, interactions. Gani. Salamat ka. Ayun. Salamat. And, Napay nag-contact sa ato sa website ay, si Just Another Redditor. Oh. Unsa to iyang giingon? Ana siya, nice inyong podcast, lingaw, padayon, and more power. Unquote. Maraming salamat po sa iyo, Just Another Redditor. Just Another Redditor. Maraming salamat. Okay, thank you so much, guys. Again, kung gusto mo mag-comment, pwede mo mag-comment sa Spotify kung mubo lang yun ninyong comment. Kung taas-taas sa YouTube or sa Facebook page or sa Reddit. Pero kung gusto ninyo mag-submit yung question, mga anak-anak, anonymously? Pwede jud sa website. Kay dili man na mo may bala ninyong name dito. Kung gusto mo mag-anonymous, kung ipakita niyo inyong pangalan sa mo, basahin na mo yung pangalan blank. Ganin niya, kamo ba? Sige ra mo pamino, pero dili niyo gina-share. Share pud mo, oy. Gani. Share pud mo sa sa episode sa inyong Facebook newsfeed or sa Instagram newsfeed ninyo or i-share ba ninyo sa inyong mga loved ones na mga Bisaya kung bored ba sila sa ilang mga live. Let them listen to our episode. Maybe it will cheer them up. Or basig mainit inang ulo, at least nasaka ang dugo. Maka-alive ba yan pag mainit imong ulo? At least. Ma-energize ka. Basig po, nagkuhan lang ko ba, kanang basig po nga, nakaingon sila bang, ano ka podcast atong gisugdan, dili vlog. Basig na wonder lang sila anak ba no? Ganahan naman mo istorya. Oo, dili lang. Number one is kanang, dili kayo ko confident mag-vlog. Bisan ako. Oo. Kay it's video ba yan, no? Dili kay ko confident mag-vlog or mag-video. Okay lang kung picture. Still lang man na. Dili man na. Bisan picture gani. Dili gani ko confident. Tingog lang. Bala na mo. Mag-imagine lang. Dili mo kailangan mag-imagine sa mga face. Nami sa YouTube. Nami isa ka video dito na ay, naong namo. And also, ang gwapo man gud sa podcast kay, it's a very intimate medium. Like, kung maminaw gyud dili distracted because kana mong vlog dagan magud kay vlog sa world, like kung makakita kag suggestions sa side sa YouTube na tan-awa si kisagin ng mga YouTuber, ako tay si Bea Alonzo, tapos si OG Diaz, tapos si Tony Gonzaga na mga Tony Talks mga na, or si Tim Payaman, masuggest sa kilid. So instead of watching the whole video of the person you're watching,
you will be distracted and might choose another video. Diba? Yes. Diba? Bitaw, tama na. Tinuod na. Uh-uh. Kung podcast, pwede ninyo siya ma-consume while doing other things. Gani. Di pareha Malaba sa... ka, mangkuan ka, Correct. manghugas kag plato, mag-drive. Ako, mo nang podcast punta, nag-lean towards podcast ita kay podcast listeners, magutang duha. Yeah. Oo, mahilig gud mi maminaw og podcast. Ako kada buntag, kana maglungag ko, manghugas og plato, mag-prepare og baon sa mga bata, maminaw jud kog true crime. Lain ba yun? Studies have shown people who relax by listening or watching true crime documentaries are psychopaths. Hello, grabe, intense. Intense. Psychopath ka ron. Dili siguro, oy. Where is the study? Source. Sauce or didn't happen? Educate yourself. No? Water. Guys, among topic karon adlaw, karon nga episode kay about kabit. I know, cliche kayo ni. It's always the topic of everyone else's sisters. But I love this topic. Yes, it's very close to home. Wala, close to home? You can relate? Men, Yes, we can. oo, close to home. We're not saying close to home kay amo mga bana. Nope. It's not that. I said close to home because it happened to our mom. Yes. Oo. And we wish him well. I don't wish him nothing. I don't care about him. Namin nakita na post. Namanggoy nag-viral nga post sa Facebook from a woman called Maf Real Laps. I'm pretty sure na niagi na ni sa inyong newsfeed kay viral ni siya. Title sa iyang article is How My Husband's Angry Mistress Wreaked Havoc on Our Property. One day, nara sila sa ilang balay. Iyahang bana bago rang abot gikan sa call center, gikan duty ba? Unya, alas 9 sa buntag, sa December 27 daw, 2023, naay tao sa gawas. Naay sigig busina ba sa gawas sa ilang balay. Naka-black Navara, pickup truck. It turns out na kabit to sa iyahang bana. Pangalan si Catherine, 41 years old, kasado, tulo ang anak. Nakapuyo sa Cebu City. Manager siya sa usa ka sikat nga call center sa Cebu ug Manila. Unya kay katulagi nagabusina sa gawas. Gitawag siya sa iyahang bana. With pina, I'm sorry. Unya, he sounded scared. Nakulbaan na to kay suko kaayo ang kabit sa gawas, sige busina, ana-ana. Nya, kining si Mai, kining poster, kining asawa. Wa siya kasabot mo siya nahitabo. Wa pa man siya kabalo nga kabit dito nga sa gawas at Wala that time. pa siya at the time. Wa pa siya kasabot. Oo. Niingon ra ang asawag, May, I'm sorry. Unya, nahibalan lang niya kay naay nagsigig busina sa gawas. Wa pa siya kasabot. Tingala pa siya. Pero nakulbaan na siya atong time. Moto iyahang bana niingon. That's Catherine outside, honking and ramming our car. Lah, binabanggaan ang ilahang car. Buang nga ang ilahang Mazda pickup na bago ra nilang palit February in that same year. 2023. So bago pa nakuha ang sakyanan. Bago pa ni. Naato siya sa gawas nakapark pa. Kaya ang ilahang parking area puno naman. So ang kining kabit, nagsige man gud daw og panawag sa lalaki the whole night habang nagatrabaho si lalaki sa ilang call center job. Nagsig panawag sa iyaha si kabit. Wala siguro niya ginatubag ambot na wa siguro niya gina-replyan diha. Unya pagpauli na niya sa bana, lalaki sa bana. Iyahan ang gitubag finally. Unya nadunggan lang niya ang kabit on the other line nga suko kaayo unsa na hysterical. Naghuramentado na. Naghuramentado, sig pamalikas, sig syagit sa iyaha over the phone na magkita gid daw sila nganong wala ka nag-reply, nganong wala ka nagapakita sa wala ka nagatubag. Dapat magkita daw sila. Kaya ang hingon ni Bana, magbulang na daw sila. Undangon na daw nila ilahang panagkabit-kabit. Iyahang gi-offer
ang susi. Usa na nga susi. Wala ko kasabot Mo sa na susi. ako ang gilibugan ba kay ang exact quote man gud rin ni Mai kaning nag-post ang asawa. Quote, he said that they were calling it quits and he offered to lend her the keys so she can get the things herself, but she refused and demanded that he see her, unquote. So meaning ang bana gihatag daw sa kabit ang susi kay para daw na siya na lang daw mukuha sa iyang mga gamit. Does this mean nga ang bana ug ang kabit na ay sariling kwarto or apartment somewhere? Ingana siguro. Kay para kuhaon ang gamit? Kuyawan nila, oy. No, Pero we're just the speculating. audacity. We're just speculating. Kay unclear. Pero murag ka na man. Kay wata kabalo kung para asa ang the keys na ilahang pasabot. Mhm. So, unsa daw mga gamit ng pangwaon? Unya, ana si Bana, a full body mirror and some books. Mura. Unya si Bana, syempre, nikulbaan na siya, wala siya kabaloon sa buhaton. Siya gingon, unsa man na siya diri, ana. Unya, ang asawa in town, si Poster, syempre, confused po. Wapod sila katuo sa nahitabo kay ginabanggaan na ilahang car at this point in time sa gawas. Mura to salamin ra og mga books. libro, mga books. Ginabanggaan na ato ang sakyanan. Unsa ba na ang ilahang they're confused ba what is going on nganong suko kayo ni si babae. So nag-offer na lang si asawa na siya na lang mo gawas dito. Siya na lang mo hatag sa susi sa whatever sa ilang apartment siguro. We are speculating. Ideally, ang gamit din niya nasa sulod sa pick-up. Nado sa pick-up sa lalaki. Kaya niingon magud siya diri, so I grabbed the keys of the pick-up from him. Ako ang pagtuan ni is kay naa daw sa sulod sa pick-up ang keys to whatever. Mo na ako ang understanding. So ambot na libog na jud ko. Anyway, mo na ang ilahang ginaingon nga si asawa na lang daw ang moadto dito sa babae. Siya na lang gawas sa balay. Kay nakulbaan ng lalaki, tago lang siya. Nakulbaan siya. Anyway, paggawas niya, ginabangga-banggaan ang ilahang pick-up sa gawas. Giadto sa niya ang kabit. Giadto siya sa gawas sa driver's side. Gipangutanan niya kung unsa yung problema. Unya, wala siya tagda sa kabit. Iyaha lang tawag ang bana nga nagsunod naman di ay ang bana sa asawang Poster. Ana siya. This is abuse! Unya, gibanggaan na po niya ang sakyanan ng nasa gawas. Unya, ni atras siya. Hapit niya banggay si asawa. Unya, nagsige, padayon na po siya og bangga-bangga sa sakyanan. Nangisog na siya og mayo. Unya, iyahan na yung gitulak na ang ilahang sakyanan with the sakyanan. Kay suko na jud kaayo siya, ambot na ano siya. Giararo. Giararo. Mura na jud siya og buang. Ano nga time. Layo kaayo sila inabtan na. Unya, si Bana, gisagitan niya ang kabit. Gipaundang niya ba? Unya, gipagawas niya sa sakyanan. Gilabayan niya mga bato o sea purlins. What the hell is sea purlins? Katong nipis kaayo nga bakal nga ginahimong frame. Ikaduha na nako na nakita ikaduha na ko na encounter ang word na sea purlins. Good for you. Sa imuha first. Good for you. Unya, next is this one. Yes. Unya, ang kabit na stuck daw sa kanal na undang na finally ang iyang pag-araro sa sakyanan. Unya, ang bana nagsigipog ginalabayan niya balik-balik ang sakyanan ni kabit, ginalabayan niya bato niya, ginasyagitan pod ni asawa o tama na. Unya, apparently si kabit na daw siya injury tungod sa mga bato. After that incident, damanon daw silang duha. Pulihan na daw sila og daman. I can't imagine the intensity of that situation for them. Tanawan ninyo ang kana nga storya ni Kring Kring karon. Yan ang gibisaya pero in English man jud good na nga story which happened in real life jud. So ang among gitawag ani is Araro serye. So kung gusto ninyo makit-an ang video, full video, atuan ninyo ang profile ni Math Real Laps. 3 different words, Math and then Real and then Laps. Pangitaan ninyo na kay makita ninyo ang video dito sa kabit. Nga giararo ang ilahang bagong pickup truck sa Bana. Hantod nga nakagubagod sila covered court Kring.
Covered court ba to? Or mura siya covered court? Mura siya ng- construction site. Kanang balay-balay ba sa mga construction? Oh, naguba niyang isa ka posting. Ana ka-intense to nga scene ba nga. Na dagan kayo property nga na damage. Unang-una sa tanan ang ihang sakyanan sa kabit. Sakyanan sa bana nga bago pa. Ang katong gigon ako nga murag covered court, di ba? Plus trauma pa, emotional trauma, di ba? So, kung gusto niyo ito makita, again, just go to Math Relapse Facebook profile para makita ninyo unsa jud ang nahitabo. Gistorya naman sa inyo ni Kring ang side man to sa asawa. Siya man ang nag-story ato. So, makita na ninyo kung saan yung perspective sa nahitabo sa iya, ha? Sa iluwa di ay ninyo ang translation kay impromptu translation to. O sa may mga comment ni mo, anak, without knowing anong nagkabit ang lalaki, wa man ta kabalo. Wala ta kabalo. Nganong gibuhat na sa lalaki nga nangabit siya. Di ba una sa tanan no, nganong mangabit man jud? Ambot. Dagan kay problema sa balay ba? Di ba kung pamilya mo, nana siya asawa no, bana na si anak 11 years old na mention. Pasabot anak, kung pamilya mo, di ba perfecto naman gyud may problema. Sa financial na mo gina-tackle, gina-overcome na mga issue sa upbringing sa inyong children. Apoy maka-encounter po mo kay kami gani maka-encounter mig problem diri sa kanang mga growing na mga teenagers usay na manubag na ana problema. Naami mga problema ng mga ana. Enough na ang problem sa balay. Daghan na kaayo ang built-in nga problems ninyo. Dugangan pa ninyo sa kabit. Ngano mga bit man? Wala na sila giisip. They're thinking with their genitals. Gani, dapat manggod, kung perfecto ang kalibutan, ayaw na lang pangabit. Kaya makakreate ng gutsyag problem. Unless they don't care about their partner, bulagi na lang ninyo. Unsa man mo, I'm reminded, sa US, di ba? Naiuban nga, imbis na mag-divorce or magbulag, patyo nila ilang partner. Para makapadayon sila o kanang relation. They can continue their relationship with their mistresses. They will just kill their, di ba, nasikat man ang documentary sa Netflix. The guy's name is Chris Watts. Gani. Ngano man, pwede man mo magbulag na lang. Bitaw. Pero wala mo kabalo sa storya. Wala may gahimog excuse, ha? I'm just saying, wala may kabalo, meaning, kisa ba ang tanang nagpursue ang babae ba or ang lalaki? Wala maminingon na excuse to sila. Wala may nagkakuan ng excuse. I'm just saying, wala pa may kabalo sa story. Okay? Yes. Oo. Pero ako ang kuan ani isayang kayo ang ilang mga sakyanan. Dili ba na lalim? Moingon ba mo basig materialistic ra kayo mo naon ninyo ang sakyanan instead ang mga kuan, ang mga tao sa palibot ana. In reality, guys, halos million or 2 million ng mga pick-up. Ayaw mo ingon nga gamit ra na. Kay imuha bagya po ng bayran. Ambot ko i-cover ba nag-insurance pa? I-cover nag-insurance pang? Namangga ang dili i-cover kay tinuyuan niya. Pero katong bana nga sakyanan to Mazda, basin kuno ma-cover sa insurance ang katong Mazda nga red. Pero katong Black Navara, dili to ma-cover kay binuhatan man niya ang iyang damages. Black Navara is kabit. Pero pila ba ang Black Navara ron? Estimate? I don't know. Wala ko kabro, 1 million kapin guro na ba? Maybe. Buingon na mo, sakyanan ra na, dali ra na. Dili na dali pangitaon. Unless si Henry Sica or si Ramon Ang, tagyag San Miguel. Dili man na dali. Kita na mga tao nga nanarbaho ra. Dili na dali mo ingon kag mura na. Sayang kayo na niya ang number 1 cause of separation in spouses is money ba ya? Financial man. Number 1, kung di mo magkasinabot sa financial, di mo sige mo away regarding financial issues, dili jud mo mag-work. That's why I'm saying, sayang kayo ba niya, tapos bayaran ba na ninyo tanan? Maski pag, di man na mo sala, giararo man na mo sa, no! There are expenses involved. Expenses aside though, naguba na inyong relasyon, naguba na inyong pamilya. Pero murag wala ba sila nagbulag? Gistock ni mo ilang profile? Wala sila nagbulag? Murag wala sila nagbulag. Murag sila lang gyapon. The cover photo is still the man and the husband. And I mean, the husband and the wife and their child. Really? And this is a public post. That means that she's aware that whatever she puts out there will be read by the whole world. Yep. So we can investigate however we want because it's out there. Diba? We have to give the information. And this is the information that we found. Okay. Kuan ba? Ngano man gyud?
ng mga bit. Wala na sila yung reason. They're just thinking. They're not thinking. And, nagtanong ko diri sa article, Aha. and I see the sea purlins. There's a picture of the sea purlins. Good. I'm happy to see the sea purlins. Guys, para dili mo ma-FOMO, i-search po ninyo si King Krira, dapat kamo pod. Diba? I-search ninyo sa na si Perlin. Labi na itong mga babae na to ng mga, gender bias. Ay, delete it from your mind. I-search ninyo ang C-Perlins. Na-mention na siya, ikaduha na, this is the second episode that we mentioned it. The first time that we mentioned it was from a previous episode. So, wala na siya pulos information, but at least you learned something. Sige lang, good. Tapos kani pa, nakoy na pansin sa story ni Math Real Labs. Ningon magud siya nga ang kani daw iyang bana nagtrabaho sa call center. Ngano man gyud niya na ikabit culture sa call center. Ngano man gyud. Ako ha, sultianta mo kamo mga listener o paminaw mong tanan. Mga kapritsyo. Dili ba kanang nagtrabaho man ko call center sa bata-bata pa ko. Unsa ko edad ato? Mga 21 ko. 21 ko ato nagtrabaho ko call center. First akong call center is Concentrix. Me too. Oo. Na-witness gyud ako diha kring. Na ako'y na-witness gyud nga. I forgot his name. If I have remembered it, I would spell the name. Really? Are you gonna do that? No. Sige, unsa man to nahitabo? Si Guy nga kauban ako sa training. Kauban rami ka ng same rami ba training ning duha. Kaning Guy is Minyo. Tapos ang iyang asawa is akong memory niingon siya nga manager sa BDO. Isa ka branch nga BDO, I'm not really sure what branch. Tapos kani si Guy naging close sa isa na mo ka trainee dito sa Concentrix pod. Kauban na mo nga trainee. Ang ani si girl is single. Wala pa'y asawa, walay anak, bali pa dalaga ba? Sa kauban nyo na trainee? Oo, kaming tanan trainee mi. Trainee mo tanan. Unya. Murag nagkasila. Di sa akong utok balain na ni, uy. Wala ko nag-judge. I mean, nag-judge ko sa ilaha sa akong utok lang. Pero wala na ko voice out akong judgment. Sa during training days ninyo, nagkasila? Yes! Yes. That was quick. Then, wa ko kaagwanta, na ako'y friend, syempre kung trainee mo tanan, ma-friend man dyan na ninyo isa't isa, di ba? Yep. No? Na ako'y isa ka friend dito, nang tanong ko siya, okay lang ka, kabalo na iyang asawa nga, ihang bana diri kay naanay kailing-iling sa call center. Nya, katong friend na akong gipangutanan, gi-justify niya ang naitabo. Mura gipagtanggol niya ang naitabo kay na close lalagi ming tanan. Although, ako mismo, dili ko close sa ilaha katong nagkailing-iling. Dili ko close sa ilaha kay siguro I'm that kind of person na kapag na ako'y nakita nga something's wrong, dili na lang ko makik-close. Naga-judge ko sa akong head ba nga, they're probably not good friends to begin with. Why would I be close to them? Ana good? Gani. So, katong friend akong gipangutan, ganahan ko ato niya. Okay? Ganahan ko ato niya. Wala mo po siya labot. Kaya ilaha man tong relationship dyan sa katong guy and girl. Katong friend akong gipangutanan is another trainee ra pud to siya. And I like her. Anong tanong ko sa iya ha? Okay ra ka, maglain man kay di ba minyo man nay anak di ba? Yan anak ko. Apparently na siya nabalaan na wala na ko nabalaan. Anak pa siya sa kwaon. And I will never forget this. Ano siya? Kanang ginamaliit manguna siya siyang asawa. Katong manager sa BDO ba nga asawa. Unhappy na siya sa ilang relationship ba. That's why kani si girl diri kanang kauban na mo nga trainee katong iyang kailing-iling. Gina-treat daw the guy right daw. Mura na ba? Char. O, kato siya nga statement sa kuha, mura gi-justify sa among friend, ang iyahang friend. Gani. Murag nakuha ko ba, ha? Tapos, dili lang ka na akong na-witness. Sa Concentrix, dito nga time, dagan pa kong nakita na mga minyo na, tapos makig-flirt pa. Di ba, di ka kapansin, mga minyo na, tapos makig-flirt pa sa mga kapwa agents. Di ba? Napansin dyan ako na dito. Tapos, katong nagtrabaho na po ko sa another call center. Nagdugay na ko diri katong call center nga akong gibalhinan. Unsan akong edad ato. Basta, ang culture dito no is, masking minyo, go lang ng go. Kaya nagbatasan na na eh. Oo, dili siya kanang mali nga kung moingon mo ay sa call center dagag mga kuan diha kanang gakabit-kabit diha.
Tinuod na siya because I witnessed it. And it's so disgusting. And to think na kanang na yung mga bata involved. It's really the children who will suffer greatly from all you're doing Gani, ang affected man yun, ana. Sige, malipay man mo, di ba? Malipay mo temporarily. sa inyong mga tawag ng laman. Di ba? Malipay man mo. Siguro, exciting times ahead. Ano ba? Oh. Okay. New body to explore. Mga anak ko, si John Mayer pa, your body is a wanderlust. Oh, di ba? Pero dili man na kanang kung nangabit ka ang nasakitan lang imong asawa. Naanay impact sa imong anak. Maski Yep. dili na niya ipakita sa anak nimo ang saang klaseng apekto ang naitabo sa iya. Mag-manifest na siya pagdako na niya. She will or he will probably have trust issues. Or like you would cheat as well, 'di ba? There Or will be issues either way. naadyo na issues may tabo. Indirectly, it will happen to your child in the future. Masking dili nimo na gusto may tabo jud na. And why would you do that? You're such a selfish prick. Dili na nila ginaisip lagi. Wala na sila nag-iisip. Ilaha lang go lang ng go. I'm loving this feeling and I will go ahead with it. Gani, mura magkatong song ni Whitney Houston ba no? Na. 'Di ba nag-viral na recently ka ng Saving All My Love for You? Bago lang nato na-realize Oh. na about kabit-kabit. Kay katong 90s manggod, we sing that song, us millennials, we don't know the meaning because we're children. Oo, bitaw. We're children. A few stolen moments. O, di ba? We're, nagkatakanta bata-bata, atubang tag-electric fan. We don't know what it means. But now that we've all grown up, now we know. Na-realize nato na Kuan din na siya, hiram na panahon. You've got your family and they need you there. gani. Kanang mga linyada ba? Karon nga dagko na ta, na-realize nato na about kabit-kabit ay ng kantaha. Gani, luod. Pero ang pangutana nganong uso sa call center ang kabit-kabit. Nganong na ay kabit culture, quote unquote, sa call center. Gani, wala, pangutan ta mo. Ako ang sariling opinion. Kaya call centers manggod, daghan og tao, daghan og employees na puro similarly aged. Kaya kung sa mga regular office ka mo trabaho, kanang kintahay na mo sa car dealership, na mga tigulang, na mga bata, good, na mo trabaho mo sa laing offices, kaya may mga tigulang, may mga bata, gamay lang ang mga trabahante, so wala kaayoy potential. Sa call center manggod, dinaghan ang employees, like 100, like mga 10 teams of 10 people. Nagani, ubang call center na thousands ang employees. So daghan kaayo potential dito ba na kanang Labi na if you're a social animal, extroverts. you enjoy a lot of company. Oo. Pwede na imong explanation. Katungod lang na sa daghan og tao sa call center offices og similar ang age bracket. Mao na ang reason nga nung uso ang kabit sa call center. Tuon na mo kay Kring Kring. Right ko. You don't need any other statistic or reason. What she said, that's the T. Gibrightan ako sa akong sarili because I thought about that. Gani. I believe you. Pero, Thank you. Pero, kabalo ba ka? Oh. Luod kayo siya ay, like, wala dyan mo naguna-una ba? Katumangod ako mga na-witness na nagkabit-kabit. Namagod sila yung mga anak. Gani, oh. And, just thinking about it, maluodan ako because ang mga bata, Jud, grabe ang impact, anak ba? Grabe, kasi grabe. Kabalo mo nga nung nakaingon, Jud, big grabe diri. Kay product man gud ni anang ing ana, kanang ang amo ang father, among biological father, nay kabit. Tapos, Pila to mga edad ato, I was like in the 3rd grade when he left. ako kay kinder to preschool age. Probably Kinder grade 1, 1 or kinder 2. 3 years matunggap. Niya grade 3 man ko. Kinder 2 age, ana. Niya si kuya kay grade 5 yata. Mm. Or grade 6. Nara diha. So I wouldn't say it didn't impact me. Kay bata pa man ko ato pa ko'y buot, wala pa ko kabalo sa mga nahitabo. You wouldn't even know. It's a psychological thing. Ay, siguro it impacted me subconsciously. Subconsciously. Pero kamo ni kuya, kay dagko naman mo ato nga time. How did it? I can't speak for him. Sige, ikaw lang. I can't speak for kuya kung naunsa siya, pero
ang aqua is kanang naakoy batasan na pag mag-away gud mi sa kumbana. Di ba fight or flight? Yes. I am a flight girl because I'd rather leave than see you walk out. Ikaw ang muuna kay Ako. before kaunhan. Before ko unhan og biya, mamiya sa ko. And to avoid confrontation. I don't like it. That's why I just leave. Because I don't like the back and forth of kanang mga yaw-yaw. I don't like it. That's why I leave. I think that's the biggest impact on me. I need to work on that. Kay pangit pud na siya kana mag-flight ka perminti way masulbad. Kaya di man mo magstorya. Mag-sweep under the rug lang mo the next time you see each other nga magbati na mo kintahay pero actually wala ninyo tackle inyong problema Yes. because you ran away. Oo. Mo na siya ang feeling nako impact sa ko. Kung namino ka sa ako men, more ganang lain jud kayo na siya niya. Dili dapat taing ana. Dili na to i-normalize. Uy. Dili. Ayo i-normalize ang mga kabit-kabit. Kaya mga teleserye sa ABS-CBN. Ay, number 1 na. Mga movies ni Derek Ramsey. O gi Jericho. Mga teleserye ni Jericho. Magsige mo. Ang latest katong kay Kim Chu uy. Ay, Katong Linlang. So, na ABS-CBN. Ibig sabihin gyapon. Ibig sabihin. Sa ABS-CBN. Oh. Muka. Unya, this time, kay gilahi nila, kay ang babae ang naikabit sa Linlang, no? Kay si Kim Cho ang naikabit. Oo. Unya, naguba na ang ilahan. Napad dyan sila mga anak. Ilang mga anak ang maapektuhan. Oo. Gina-normalize na nila sa Philippine pop culture. Normalizing kabit is so luod. Muna ako pag makakita ko na ako yung mga Facebook friend na kabit. Yeah, you've told me. Unsa ilang mga posts? Kanang mag-post sila sa ilang uyab pero dili i-blur nila. Or kanang naka-blurred ang naong or nagtalikod. I'm not saying silang tanan kabit pero di ba kung bana gyud nimo why would you like blur his face? Yeah, why would you hide if you're two consenting adults? Gani. Intriguing kayo ba? Like, ako mag-post ko, naong gusto kong bana. Go! No kanang no, duha-duha. Oh, I mean, I would proudly post my husband on my Facebook. Me too. Yeah. Kung wala, akong bana, i-post po niya akong no, masking kabalo siya nga, dagagdaw nakakrush iya, ha? I-post niya ako no, para makabalo daw mga nakakrush iya nga, sorry girls, taken ako. Oh? Ano ba? Oh, bitaw. Oh. Pero na ako yung mga Facebook friend ba? And I'm sorry if you're listening. I-post nila ilang mga menses silang live na naka-blur ang lang or tiil lang or kamot lang or kalo lang or gano man. The only reason why a man would not consent kada mo ingon gud ayaw i-post ako now ha. Basig tagaan mo reason ba, girls, paminaw. Basig anaon mo ba? Huy, pwede ta mag-selfie, ana. Ayaw lang, selfie ta, pero ayaw i-post. Or kanang kamot lang ang i-picturean, or mga sneakers na tong duha. Kanang exclusively, wala joy face sa boyfriend nila sa Facebook. Or girlfriend sa Facebook or Instagram, mga yung ana. Kung yung ana gani ang ginaingon sa inyong partner, red flag good na. Yeah. Red flag dapat na. Ayaw mo pagbulag-bulagan. Investigate yun. Walay reason nga mutago. Oo. Kaya kung giingnan mo nga, ayaw kong i-post, nice something ka lang. Na ako'y friend, giingnan siya nga, ayaw ko i-post kay, wala pa ko nag-ingon sa akong mama nga na ako'y uyab. Red flag. Mama? Red flag po na. How old are you? Red flag na. Dili ko mo to, ana eh. Dili gani ko mo to, ana. Sa teenager? Gani, nakgo na. Dili. Ayaw yun mo na. Dili ta mo Walay to, rason. Oo, red flag na siya. Reddest, bloodiest kung flag. Kung unsa ang ilahang reason, dibe, isulti sa amo abi, kung kamo ang naay... Question. Kung kamo ang naay partner, na dili magpa-post sa Facebook. Ilahang naong. Sa ilahang naong. Unsa ang ilahang reason, be? Kay atuan ang i-rebut. Oo. Tagay daw may reason, be? Unsa ang ilahang ginarason sa inyo, basig na mo ingon ba? Ako ang bana, di man ganahan mo post, pero bana dyan ako siya, ana. Pero ma-post man ako siya, usahay lang po. Ayaw na mga dili na apil. Dili na sila apil. Katong mga giingnan jud ka nga. Kana katong giingnan ka nga, ayaw kong i-post sa imuhang social media. Usay girison nila. Nila sa comment. Kaya ko'y madawat na reason. Wala ko'y madawat na reason. I-rebut na to ng tanan. Oo. Kay we are right and you are wrong. Oo.
Siltian na tamudaan. Wala to'y apil katong mag-asawa nga nagkasinabot nga dili gyud sila dapat mag-post sa Facebook sa isa't isa pero na sila'y mga post together panagsalang. Like once a year family pic sila sa Christmas tree na may mga anang nga tao para sa inyo ha. Sa inyong duwa sa imong bana panagsalang mag-post o picture. Pero naamoy post together. Oh, naaman. Oh, Dili lang gyud may mahilig mag-post, pero Oo. may mga post. dili to apil ha. Mm. Dili to apil. Ang among pasabot ni Kring Kring katong exclusively and explicitly giingon sa inyo nga ayaw ko i-post. Never pa ninyo siya na-post because naay gihatag sa inyo na reason. Kung unsa ang reason, palihog i-comment. O kung nag-type na mo karon sa tagaan ta mo 10 seconds para mo comment. 1, 2. 10! Kung unsa inyong i-comment, mali na siya. Di ko mo to ana. Basta giingnan na tamo sa exception ha. Kung wala mo dito sa nakategorize sa katong nga exception, kung unsa ang reason naghatag sa inyo, i-comment na kay mali mo. Kung niingon gani inyong partner nga ayaw kong i-post, kabit ka. Kung ningon yung partner na ayaw ko i-post kay wala pa kabalo akong mamaabot sa imo, kabit ka. Kay dili na niya mama sa iyahan ng anak. Kadipod kani, ayaw ko i-post kay bawal do sa trabaho, kabit ka. Kabit ka. Unsa siya? Secret Service? Gani. Unless kung kuan siya, ghost, di gyud na nimo ma-post. Dili, wala mo kita iyang now. Gani. Ma-blurred man kay ghost man siya. Oo. Mamasa ta og comment diri na ay naamagoy Reddit post aning kabit culture sa call center. Okay, let's see. Moni ang comment ni Separate Blank. Ana siya, used to work in a call center ages ago. I don't know why and what happened. People have no discretion. One night stands were a norm. People call me a prude for not agreeing. It's so messed up. What? The sad thing too is kaning mga laki sa call center, mga bugero niya, mga bati rabag mga now. Ew. They think they are so cool. Women have become promiscuous. Not sure if it's the peer pressure of the upbringing. Maybe both. It's disgusting. Yes, it is. I agree. Yes. All types of mistressing is not for me. All types of kabit-kabit is not for me. Ang comment ni Kuan. Kani, basaw na ko ang comment ni Southern Blank. Ano siya? Lahi ra jud ning kalibutan na ron. Kinsa pay nasayop mo pay isog. Wa gabai. May ta giayog bash na siya cause she deserves it. Ug ako'y parents, ana ako jud na siyang malmalug sagpa. Kapakauwaw lang. Did the wife file a case? May tawa na siya nakigbalik ato yung husband, uy, wa gabai, unquote. Uy, pero murag sila pa. Wala pa sila nagbulag. Basahon na to ang comment ni blank. Quote, I'm so upset. I came across a post of the guy admitting and recognizing his mistakes. And ang comments mostly kay were all positive or comforting. I'm upset at how easy it seems for the cheater to do this while his victim, his wife and kids, would suffer a lot and for a long time. Maglagot lang ko sa fact really of how easy it is to clean a cheating man's name pero ang trauma sa victim is lifelong. I'm upset kay gichitan pod ko. I'm not crying over it anymore pero there are still scars while the cheater is living his life kuyog iya kabit. I don't know, just ranting maybe, unquote. Anaan na i-post ang lalaki. Pintado. Lalaki na uy, kung supportive ang post. Uy, ayaw mo pag-support sa lalaki, uy. Uy. Balikan na to yung cover photo. Nganong suportaan man ninyo ang lalaki? Lisodar, pagitaan sa iyang bana, uy. Ito yung siguro na. Ay, arao supportive yun ay ang mga post. Sige, basahon na Ay, to. ang comments. Naaday murag apology post ang bana sa Facebook. Apology. Oo. Kamu na lang pangita sa iyang name kay basta kabalo na mo sa name sa iyang wife si Math Real, ano to? Laps. Math Real Laps. Basta, di na ko basahon tanan, naingon lang siya na I stand with my wife, I stand with my family. Mo na iyang post. You did not think about that when you were cheating on him. Ew, stand with my wife kakaroon. Naay nag-comment diri sa iyang post ng apology. Ang comment kay ana siya, so proud of you for manning up and for taking accountability. What? Proud? Why are you guys supportive? Yan ay nag-comment sa'yo, amping mo ba? Maayo na lang, wala na igo imong wife pag-atras. May na lang, gyud, pero why are they supportive? I don't like this. They should be shunning this man. He's not punished enough.
It's not enough. He needs to like atone. Shame! Shame! It's disgusting! Shame! Napay comment diri sa Reddit ha, about sa kabit culture. Napay comment diri ana siya, kabit culture is effed, and what's even more effed is how unfair the law is when it comes to kabitanay jud. What is the law about or against kabitanay? Is there? Naaman na adultery o na concubinage. Naaman ta diri sa Pilipinas pero dili kayo ma-enforce kay kanagi mga pasaylo ang bana di na madayon ang mga kuan, mga uy nakitaan ko na ko ang Facebook sa kabit. Gi-comment mo guna sa Reddit kaning iyang profile. Anyway, na-comment dari sa Reddit, ana siya, I mean, wala pud ta kabalo if gipaasa-asa pud na sa husband ang kabit. Wala man pud ta kabalo jud sa ilang storya, but murag invested man kaayo siya sa relationship siguro. Murag mao jud ni pasabot nila sa hell knows no fury as a woman scorned, unquote. Unya, kay nag-post pa na lalaki, it was years na gibuhat to nila, no? Di ba ang post sa lalaki kay years? Nag-mention si lalaki ba sa iyahang apology post na 4 years I was betraying my wife and my children. Uy, nakakita ko post sa kabit. Screenshot jud uy sa mga taga Reddit. Ay napaka sa Reddit. Wala, pero na-link dia nga gihatag sa Reddit. Tapos giadto na ko niya sa comments nakakita ko post sa kabit. Asa man bi? Taas sa iyang post, pero diri na lang ta sa Audacity na part sa iyang post. Quote, "This is the month where I will not shut up, especially if your stories and video are way too edited for a religious person you are. You're supposed to be a good person with a beautiful heart. Don't let things taint that. I was told to never make patol. Well, since some cases are still pending to be filed, and you guys making a drama after almost 90 days of the incident and making yourself too pretty in the public eyes, na ako man tay hitsuraan na tong tulo, lol. Mo ba? Feast on that because I am just getting started." That's her post, unquote. Ako lang nakuha sa iyang gipost kay siya daw ang pinakagwapa. Amazing lagi siya, no? Amazing siya, to be honest. Gani daw, ang lalaki, mura po gwapo, no? Kay kabit-kabit man. Pero bisan pag gwapo ka, don't betray anyone. Don't betray, especially your wife and children. Lagot lagi ni nga case. Dili ko ganahan ani. Kaya isog ka yung kabit. Nganong isog man ang kabit? Nganong siya man ang isog? Mo na, kamo, to wrap this up, mo lang niya ko maingon. If you start working in an environment where there's a lot of opposite sex, dagan kay mo, like in a call center setting, or masking dili call center ka na, masking puros mo cashier sa mall, dagan kay mo bagger, cashier, security guard. Basta murag similar mo og age range yata. Murag dara gyud. Number 1, never share your family problems to the opposite sex. Dili ko ganahan ana. Because you are like, there is such a term as a work husband or a work wife. And I don't like how that term exists. Gani. Do you know that term exists even if you don't know it? Like, you are probably doing it right now. Wala lang kakabalo na mo na din ang ginabuhat. Wala kakabalo sa term, but the scenario itself, kanang mga close kay sa trabaho. Close na lalaki or kung babae ka, close na close na lalaki, or kung lalaki ka na close na babae sa work. That is a work husband or a work wife. If you share your family problems to the opposite sex, that person is your work wife or work husband. Undangin na ninyo. Unya, kung dalan ninyo og foods, drinks, or kung gidalhan mo og foods and drinks, that person is your work husband and work wife. Undangin na ninyo. If you let them ride in your car, especially sa seat sa imuang wife, the passenger side, or sa seat sa imong husband, then that is your work wife or work husband. Unsa pa ilang example, Kring? Undangin na ninyo. Kung ginaloadan nimo siya. Naingon na. Basin lang. Uy, wala na di kay date ka. Loadanta ka. Para maka-text gihapon ta. Unsa pa man. Kanang magsabay mo kaon permente. Hala, uy. Kay dili lang kay magdala. Kanang kung after work. Kanang, tara mga unta ninyo. Kanang, if it's a group setting, it's okay. Pero kanang kamulang duha ba? Uy, masking sa group setting, wadyo ko'y gisabay na kuan kanang opposite sex. It could potentially be misinterpreted man good niya. Kumbaga, kuan ra kay ko, no? Uptight ra kay ko. They might say that, pero dili na lang ko maghimo og
reason para ma-speculate ko. Because I'm a married woman. Mm. Basi mabuhatan ko, ma-misinterpret ko, may silingan makakita. Masking group setting na, si darling, ni kauban na kuan. Mm. Dili na lang, 'di ba? As per experience ni ha, wala ko nagstorya kay nagstorya lang ko, wa man nakaagi ko guys. Mhm. Nakaagi ko nga nagtrabaho call center, nakaagi ko nga nakoy group of friends, puros jud sila babae or LGBT. And we all have lunch together, and I don't allow myself to be in a setting where I may be misinterpreted. What if close lang jud mi sa friend na, bahala na mo. Para naman na sa kuha. Kay dili ko gusto machismis ba. Mulikay na lang ko. Kay namang good tay as humans naman tay free will, no? You have free will. We all have free will, but you gotta swallow the consequences. Para naman na sa kuha, dili lang ko gusto machismis, misinterpret, ma-speculate, ano ba? Pero kamo kung tanong niyo healthy lang man na nga kanang makig-friend, natural lang man na makig-friend ka sa opposite sex din mo. Dapat secure kayo mo sa inyong relationship nga to the point nga dili gyud magselos kung maka-friend ko opposite sex. Dapat normal lang na, dapat dili red flag na siya kung manilos na. Wala may nanilos. Una sa tanan sa ako ang experience, wala nanilos. Dili lang ko gusto. Kay dili lang ko gusto nga ma-misinterpret ko. Ginaiwas gyud mo ang scenario jud. Any kind of scenario. Kayan lang jud nako na. Wala la para walay daghang storya. Di ko gusto samo kumbaga. Gusto ko peaceful life. So kung kamo mo ingon mo, okay lang na normal, yes it is. I don't want to impose my belief on you. Normal lang magka-opposite sex na friends sa work, yes. Go! Do that. But if you are misinterpreted, you are being chismissed, then swallow the pill. Yeah, you gotta accept the consequences. Swallow the pill. Pero ako dili ko gusto mo swallow anything. So I'll just live my life in peace. You don't want to be fed by no nothing. Gani, ako image mong good sa work is a mom. And I'm a married woman. I'm happily married. And I'm upholding my image. Ano lang. Wala, dili lang ko gusto i-complicate akong life ba. Kaya magdungag-dungag lagig problema. Kapoy naman, eh. Bitaw. Kapoy na gani siya. Og explain, kamo pagtuon na lang good mo sa iya kang ginasulti para sa iya. Si darling man na, dili man na advice. Dili man na advice. Opinion man ako na. Unya, unsa pa may mga example sa mga work wife, Big? Comment down below daw, Big. Unsa pa may example, unsa pa may senyales nga usa ka work husband or work wife. And I hate that term. I don't like it. Kanang sa call center setting na you have like a station, you have the option to choose your own station. Then you really choose to be with or to be beside the opposite sex that you have a crush with. That's a work wife or work husband. You save your seats for this someone? Ana, di ba? Unless inyong company kay gi-assignan jud mong station, then exception na kay basig na po magbinugo. What if gi-assign jud wala appeal? Ano man jud mo kanang gi-save og seat ba? Kanang makapili mo og seat. Kanang makapili gud mong seat tapos imo jung reservan ang imong gusto matapad nimo nga opposite sex. Gusto gyud katapad mo. You are emotionally having an affair. Yeah. Kunya dili ni mag-apply sa opposite sex lang ha. Kung unsa to ang imuhang like gender preference. Gender preference. Dating preference. Kung unsa to, kung prefer nimo ang babae ka niya. Save nimo og seats, dala nimo og pugkaon ang kining babae. That's your work wife. Gani. And we don't want none of that. Gani. Nagapangita lang siya samok ba? Ngano man good mag-ingon ana. O dili lang di ay mag-ingon ana. Pwede man mo amigo, pero don't let it go beyond that. Gani. O unsa sa mga signs na it's beyond that, comment down below. Gani. Basig daghan pa mo idea ka kung saan mga work wife or work husband, pwede mo comment kay mo lang na so far among maisip, pero basig na pa mi wala na cover na medyo significant na reason or kung naamoy mga kwentuhanay na dili about work, outside of work, kana mag-chat gani outside of work tapos dili about work, personal life. What are you doing? You're approaching the borderline. Yeah, murag hapit na kadira. Mag-cross naman mo to the other fence. Because the grass is greener, not all the time. The grass is green where you water it. Gani. So, water your own grass. Diba? Ani lang manggod na, para sa kuha, kung di ka gusog samok, ayaw pangitag samok. Ayaw adto sa borderline. Ayaw duol sa borderline. Kay ang ako man kung ginaisip kring, mo na yung anak ko sa ako ang sarili, katong nagtrabaho pa ko sa call center.
nga dili na lang ko mualaw sa akong sarili nga ako mismo ba gibutangan ako og boundaries akong sarili nga I am choosing my husband all the time man good mo na ako mindset like I don't want to kanang create a scenario where I would be creating problems out of nothing. Kutahay ka nang nakoy ka-chat niya, inosente lang siya nga chat. Let's say inosente siya nga chat, ka-chat na ko ako ang ka-workmate na lalaki. Tapos na-chat me niya. Among chat about let's say about Game of Thrones. Lain siya. Kay ano, kung ang ako ang bana na ika-chat na babae about Game of Thrones, ako question is why? Why ka-chat nimo ang laing babae Game of Thrones? Pwede man ako imong ka-chat or ako imong ka-story about Game of Thrones. What if dili ka relate sa Game of Thrones, imong bana wala siya laing relatanan, katulang ang iyahang ka-chat? Ang ako masulti lang is why? Why do they have to chat? Or why do they have to chat? If I don't know Game of Thrones, then introduce me. Allow me in your world. Oh, so you ain't got no reason. Si Darling na siya matubag sa inyo. Oh, maski unsa pa na inyo na ko itubag. That's why kung unsay ganahan ako na show, mo po na yung ganahan na show. So kung ganahan ko RuPaul's Drag Race, ganahan ko akong banaw RuPaul's Drag Race, wala mo yung mahimo. I love that for you guys. Oo. Pero unfair man kay kung ganahan siya NBA, dili ko. Ang bottom line lang ni Darlie, di ko gustong samok. Oh, dili siya gusto. Kung nako'y buhaton, natanaw nako, dili ko ganahan buhaton niya. Dili na ko buhaton. And that's the best way you can iwas the problem. If you don't want to be done to you, do not do. Gi-revise pa nimo ang saying. Ang golden rule. Don't do unto others what you don't want them to know about it. Oh, bitaw, tinod na. Kung dili ko gusto na buhaton na sa akong bana sa kuha, dili na lang nako pod na buhaton. Oh, bitaw. Kutay ma-imagine ako makiglan siya sa mga opposite sex girl. Sila lang duha. Dili lang po nako na buhaton. Oh, kay dili man kaganahan. Kay kung buhaton na niya at least makabuyboy ko, wala nako na gibuhat sa imo. Bitaw. Nakoy pang buyboy ba? Tinuod na. Nakoy para limpyo ko. Ikaw ra ang naisala. Ako wala. Wala ko'y sala. Ikaw, ana ba? Kuha naman ako na panagang ba? Pero dili bitaw, dili lang jud ko gusto samok. Bitaw, tama. Ang sa marriage, the work that you have to do in a marriage is you have to choose peace. All the time. Choose peace and choose your spouse all the time. And choose your spouse all the time. Water your own grass. Yes, because it is green where you water it. And don't do unto others what it do nothing to you. It do be like that. Yeah, it do be facts though. Yes, and it do be matching. Comment down below. Niagi akong bana nagkatawa. Ambot unsa gikatawaan niya. Okay, vote in the poll. Naay sound effects diri. Vote in the poll. Ang poll question for this episode is, okay lang ba sa imo nga dili ka i-post sa imong partner sa social media? Ako dili na pwede sa kuang. Ako dapat i-post jud ko nimo, i-my day ko nimo alo. O usahay dili man pud permente. Pero usahay i-post pug ko. Oh, kanagong ayaw ko i-bird. Oh. Loy man di ko. Gani. kanagong emotional ko na time. Dapat i-lift me up ko nimo by posting me. Diba? Hoy, husband, karungog ka. Ako kay manugo jud ko pa i-post ko karon. My day ko be. Kay emotional ko. Tinuod ko. Pa i-post ra gud ni, i-post ko ba? Gani. Kana man la ko may picture tabi. Nya i-post na ha. Ana man na. Pa ikaw lang post ani nga picture kay gwapa ko diri. Bitaw, ana man na. Ana ba? Kung dili nimo maing-ana imong partner, there's something wrong. Bitaw, tinuod ka. I feel that. Kung dili man lang nimo mahangyo nga ma-post ka pa nagsa, moingon basta kung dili man lang nimo ma-utter na ng mga words, there must be something wrong. Kanang i-post ko be kanang in a light-hearted way, murag kanang kung mahadlok ka, kumataha ka. Kumataha ka, ibig sabihin there's something wrong. There's a red flag waving. And the question for this episode is,
Unsay gi-reason sa imong partner nganong dili siya magpa-post sa social media? Comment in your Spotify app. Kung taas inyong i-comment, pwede mo comment sa among Facebook page, sa among website, magsabit mo dito og form, pwede po mo sa YouTube. So, maura to guys, this is the end of episode 8. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode to your friends and subscribe to get notified of our latest episodes. Gani, share jud ni uy kay para daghan pud makabalo nga naa day Bisaya nga podcast kay kasagaran ya podcast English ug Tagalog papadudot ng ana. At least na tay Bisaya, proud ka nga Bisaya ka. Uy, dili ta magpadaog-daog. Mami, Ayaw mo pa padaog-daog. Ayaw mo sugot ingnan og ew. listen mo ba? Gani. So i-search among podcast sa Apple Podcast, Spotify, YouTube, Facebook, or Instagram. Ang name, Dili ni Advice. Oh, basig na mo yung mga topic suggestions, mga questions. Don't worry kay anonymous mo perminti. Dili na ko spill inyong name. We also accept tips and donations. Kasi gusto mo mang libre kape. Gani, kay wala mi kape. Luya mo, wala yung kape. Nagtubig rami karon, okay? To submit anything, stories, or question, or comments, or gusto mo mag-advertise, or sponsor sa among show, go to diliniadvice.com. Again, it's diliniadvice.com. Advice with the letter C, not S. O niya, maura to guys. Mga bata, huwag kayong mawawala. Paalam mga bata at see you next Tuesday!